Siyamang naangol sa panagbangga sa multicab ug tourist van pasado alas 5 kaganihang buntag sa Barangay Ipo, Lapu-Lapu City. Siluan mayroon din sa report. Halos di na mahitsura ang dong niining usa ka pampasaherong multicab human magkabangga sa usa ka tourist van alas 5:45 kaganihang buntag. Gikan sa Cordova ang multicab ug paingon unta sa Gate 4 sa MEPS. Pag-abot sa ML Quezon Highway, nakabangga niini ang van nga gikan sa Maribago ug paingon unta sa airport. Atong na siren ma'am sa investigasyon dito sa base sa driver sa multicab. Ang kining driver sa van mikalit na nigsugat sila ang linya. So, mo nahitabo gid ang bangga. Tungod sa impact, nasamdan og nabunog ang unom ka mga pasahero sa multicab ug dali silang gidala sa Tambalanan. Lakip sa gidala sa Tambalanan ang driver sa tourist van nga si Albert Contratista ug ang iyang anak kinsa nahiagom usab og bunog. Ang duha ka pamilyahan sa Japanese nationals nga sakay sa tourist van gikatahong wa ra maangol ug dali usab nga gidala sa airport kay may giapas nga flight. Katapusang nada sa Tambalanan ang driver sa multicab nga si Jefferson Dayuday, 56 anyos, kay napiit kini. Ang nasa room niya to is katong tourist van. Kay opposite direction to sila going to airport ang tourist van. Ang panagbangga misangpot sa grabing paghuot sa dagan sa trapiko sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Pahimangno sa mga traffic personnel ngadto sa tanang mga motorista nga kanunay musubay sa lagda sa trapiko ug magmatngon sa pagmaneho aron kalikayan ang disgrasya. Uban ni Renante Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Besda.